Naaba kay mga Natay pangutana. natay pangutana may tungod sa ikaduhang sugo, konektado sa ikaduhang sugo. Hmm? Mahitungod sa pagsimba si Dios? O kana. Okay. Sa kuan, sa Biblia sa Josue 23 versikulo 7. Okay, Josue 23:7. Atong tanaw na, abrihan na to, ang Josue. Okay. Josue 23:7. Naging diri. Nga dili kamo makigtipo ni ining mga nasod, nga nahabilin sa taliwala ninyo, ni maghisgot sa ngalan sa ilang mga Dios. Dili usab maghimo sa pagnumpa tungod kanila, dili usab mag-alagad kanila, dili usab kamo magyukbo sa inyong kagalingon kanila. Okay. Unsa may atong pangutana ani igsoon? Ang pangutana na ko ani igsoon, Pastor mo ni, nganong ang mga SDA, Seventh-day Adventist, dili nga gisangpit lang, kundi giampuan pa gyud ang ngalan sa ribulto o imahe ni Jesucristo nga Dios man kana. Okay. So, naa ba kayo nakita nga mga kinulit nga larawan sulod simbahan sa Seventh-day Adventist aron makaingon kang amo ng giyukbuan? Diha sa Katoliko, daghang kayo. So, kibali wala sa Seventh-day Adventist? Wala. Okay. Kay ang ngalan ra magisangpit ninyo. Wala may problema sa ngalan. Unsa may problema sa ngalan nga wala man na nasulod sa ikaduhang sugo. Ang ikaduhang sugo nagingon nga dili ka magkulit og larawan. Nga sama nga naa sa itaas sa langit, sama dinhi sa yuta, sama dito sa ilalom sa yuta. Wala may ingon nga dili ka magngalan og simbahon ang ngalan. Wala man nag-ingon diri og wala man sad mi gitawag naghimo og pangalan o nagsimba og pangalan. Ang among gisimba igsuon kadtong nagbuhat sa langit ug sa yuta aron ma-identify siya, gisunod na mo ang balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 tawgon siya Gisus. Mateo 1 bersikulo 23 gitawag siya Emmanuel. Mao na among pag-address usab sa Dios nga among ginasimba. Walay problema diha igsuon. Sunod nga pangutana igsuon. Di kanabang imong bersikulo nga imong gibasa. Dili man guna sa pagsangkit, pagampo. Kanang bersikulo ha ba imong gibasa? Kani akong gibasa nga bersikulo nag-ingog Dios sa laing mga nasod. Meaning dili Dios nga iya sa Israel. Ang among ginasimba ang Dios sa Israel. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos usab ni Isaac. Ang gingon magunis bersikulo 7 nga dili kamo makigtipon nila niining mga nasod nga nahibilin sa taliwala ninyo ni maghisgot sa ngalan sa ilang Dios kang kinsang Dios sa laing nasod. Ang atong gisgutan dinhi ang Dios nga gisimba sa nasod sa Israel nga apil na niya si Abraham nagsimba sa Dios, si Isaac, si Jacob, mo na ang among gisimba, dili itong Diyos sa laing nasod. So, kibali, wala milabot aning bersikulo 7, kay ang bersikulo 7, nagisgot man og Diyos sa laing nasod. Padayon, Exxon. Ay, kanang kung gisimba sa laing nasod, kanang sa Roma, kanang Jesus man, si Kristo man, o may lain. Ang Jesus Exxon, usa na siya ka-translate, gitawag na itong translation. Ang original Exxon, dili man gani Hebrew. Okay, hinumdumi ha, dili man gani Hebrew ang original nga na dito sa Israel. Ang original sa New Testament is Greek. O niya, nakasulat sa Greek is Esos. Nga kung imo na siyang i-translate sa atong kagalingong pinulungan, Jesus sa English. Kung sa Cebuano, Jesus, mo na siya. Nga pagkasulat. Dili man sayop ang pag-translate igsuon. Wa magay masayop nga pag-ingon sa balaang kasulatan nga Huthius mo, istin ig katilipin mi. Sa in English, my God, why hast thou forsaken me? Kung atong gidawat ang hubad ni ining mga pulong nga, nganong di man sa nato dawato ng hubad sa pulong nga Esos ngadto sa Jesus, ngadto sa Bisaya nga Jesus. Padayon, Exxon. Mao lagi na nga ang subayon gyud nato ang Grigo, dili ba na mo pinulungan sa anghel nga naghatag kong Maria sa ngalan? Dili man to Grigo alang gisultihan dito, Hebreo man. Okay. Muna nga ang Hebreo nga gihatag sa anghel nga manulunda sa Mateo 1:21. Yeshua. Okay. Yeshua hamasyak ni Jesus, kay nang Jesus sa Grigo raw sa Roma. Okay. So kibali mo na imong mga paglantaw, pero dili man na mao ang paglantaw sa Biblia. Remember ang nagsulat sa Roma,
sa unang Korinto, Episo, Pilipo, si Pablo ug si Pablo nagsulat nini ngadto sa pinulungan nga Griego. Ug ang mga bugat nga mga referensya nag-aminar ni ana nga matod pa sa mga bugat nga referensya walay New Testament sa original nga Hebrew nga niabot sa among kamot. Ang niabot igsoon ang kopya sa original nga mao ang Griego. Ang problema kanamo koy mga tao naghimo silang theology nga dila dawaton ang Griego, dinahimo na hinungdako kay problema kay nga naman si Pablo wala magsulat og balasahon nga Hebrew. Ngano magsulat man si Pablo og balasahon sa Hebrew nga wala naman siya dito sa Israel. Sa first, second, third missionary journey niya, halos dito sila sa Asia Minor, sa Roma, sa Corinto, Galacia, Episo. Ang punto mauni, unsa may pinulungan niya? Ang pinulungan niya dili Hebrew. Usa si Pablo nagsulat og sulat dito sa Galacia nga ang pinulungan sa Galacia Griego. Nagsulat si Pablo og sulat nga ang pinulungan sa Episo Griego. Kay ang Griego ni ana mo na nahimong universal language sa ilang kapanahonan. Ngano magsulat man sa Hebrew nga di man makasabot ang mga tao dito? The fact nga nagsulat siya sa pinulungan nga Griego, meaning to say dili sayop ang pag-translate sa mga pangalan nga naa diri. Mao man gani nga usay mahimong unfair tungod kay natay mga higala sa mga Yawis, Yawa ug Yaba nga ilang ibalik ang ngalan didto sa Hebrew wa di sa tamo aminar nga mo na original pero wala nila usba ang ngalan ni Pablo, ni Pedro, ni Juan ug uban pang mga ngalan diri so nahimo siyang inconsistent nga teaching. So igsoon mo ni walay original nga libro si Apostol Pablo nga gisulat sa Hebrew. Walay mohatag og referensya nga more suporta niya na igsoon. Okay? Pastor, Go. napagoy pa lo pisa. Sige, palayan. Sulay dag basa ang buhat 26 versikulo 14. Okay, ato Ugos basahan. ang pinulungan na yang gisultihan. Yes, Hebrew. Wala may problema kung mugamit siya sa word nga Hebrew panagsa. Pareho gyapon sa gitawag nato og Daniel. Ang Daniel ni gamit og Aramaic. And Daniel mo gamit usab og Babylonian nga mga pinulungan. Pero si Daniel Hebrew. Wala problema ana, no? Buhat 26 bersikulo 14. 14. Atong basahon na 26 14. Nagingon diri. Okay. Og sa nangatumba kaming tanan sa yuta, nadungog ko ang usa ka tingog nga misulti kanako sa pinulungan nga Hebrewanon nga nagingon, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Ingani igsuon, no? Dili busabton tungod kay ang Dios nagpakita nagpadayag sa gitawag natog sitwasyon diha kang Apostol Pablo nga ginamit niya ang pinulungang Hebrew. Siyempre kasi Apostol Pablo na Hebrew man siya, no? Ang Ginoo pwede makapadayag sa bisag unsa nga klase nga pinulungan. Pwede na pagpadayag gani sa panahon ni Daniel, no? Atong tanahon panahon ni Daniel. Arita dagan sa Daniel kapitulo gitawag nato og 5. Okay, atong testingan sa, no? Tanaw na to ang gitawag na to og 5. 5 versikulo 25. Og kining sulata mao ang sinulat mini tekel aparsin. Kini mao ang kahulugan sa butang mini giihap sa Dios ang imong ginarian og gitapos kini. Tikel ikaw ginatimbang diha sa timbangan og nakita nga nakulang. Peres. So dila na ko tiwason. So, nga ni igsuon nga nakakita og usa ka sulat dito sa dingding igsuon nga gisulat sa Ginoo. Nagibutang dito mini tekel aparsin napungutan na kinsay nagsulat ato. Kinsay naghatag atong mensahe. Siyempre ang Dios. Napungutan na mo ni Hebrew ba to? Dili man to Hebrew. Unya imo makita sa nga mismo gani sa Book of Daniel kung imo tan-aw na Book of Daniel igsoon kining Daniel 2:4 landaan ngadto sa kapitulo 6 bersikulo 8 sa original ani igsoon Aramaic nga pagasulat sulat. Unsa buot pasabot? Di na sa Hebrew kay gitawag natog Aramaic kini gitawag sa nato og Daniel Shadrach, Meshach ug Abednego. Dili man ni Hebrew. Pero gidawat gyapon sa Ginoo. Walay problema kung ang Dios makikistorya. Kaya ang iyang gyakutubang Hebrew man kung panalitan lugar og ang Ginoo nakigatuban sa Pilipino, nagtuog yun ko, magtinagalog siya o magsibuano. So, muna siya nga punto, Igsoon. Balik ka ni mo, Igsoon, kung naapa ka. Mo gani nangagot pasabot yun nimo nga ang kanang mga pulong i-translate. Pero kanang ngalan, Pastor May, dili na pwede i-translate. I-transliterate.
Okay, asa man sad mabasa nga ang ngalan sa Dios dili pwede ma-translate? O Oh. palitan ang ngalan sa kay kanang Ah, pronoun. Exxon nga ni. Hindi man na pwede i-translate. Walay mabasa sa Biblia nga ang ngalan sa Dios dili ma-translate kaning naa diri sa Biblia. Wala tay mabasa niya na. Usahay manggod kay gi-presume sa uban nga dili ma-translate. So, mismo gani ang Petros gi-translate into Peter. Di ba? Wala biyatang ang iyang halan is gitawag nato kaning word aning Petros. For example, Petra gi-translate into rock. Unya si ang Petra mauna nag-refer kang Jesus Christ. Nanga-transfer ka, nanga-translate ka na igsoon. Ang problema mo gud kay wala man tay mabasa sa Biblia nga kining Griego nga unsay nakasulat nga ngalan Jesus ang nakasulat diya dili pwede ma-translate sa English. Wala tay mabasa. Mo may problema igsoon kay sometimes ang tao makahimog theology nga dili mabasa sa Biblia. Mao nay angay nato nga bantayan hinom naman biya kinsa may naghatag sa pinulungan sa tibok nga kalibutan dili ba ang Dios unsa may ibot pasabot ang Dios na sayo sa paghatag yag pinulungan sa tibok kalibutan kay dili ipa-translate unya ato sang gibasa sa balaang kasulatan tumangan niagi natong episode nga ang pinulungan dito sa langit di man Hebro wala gitugot sa tao ang paglitok og dili sad malitok ang pinulungan sa langit definitely dili Hebro og definitely sa dili Hebro kato si Adan ug si Iba. So, di ni mo na siya matrace, Igson. So, balik ka ni mo diha, Igson. Ako ang ipasabot ani good nga ang ngalan nga pronoun dili na pwede nimo i-translate. Pwede ma-transliterate. Panalitan ang ngalan, taga example ngalan ni Donald Trump. Kung saan man nimo na pag binisaya ang presidente sa Amerika nga Donald Trump. Pwede na ni mo mabisaya. Binisaya na. Pwede na ni mo mabisaya. Nagadepende sa pag-aom. Mo bitong maestro din sa Mountain View College. Nga ato na si gitawag nato og Pastor Paipa gitawag pag-abot sa Amerika gitawag siya Steve. Ma-translate sa Igsoon ang problema malanggod kay kita nagbuot nga dili ma-translate og ang pangutan na asa mabasa sa Biblia nga dili ma-translate. Lisod man kay maghimot tag theology base sa dili mabasa sa Biblia. Og mao na angay bantayanan sa tanang theologian sa tibok nga kalibutan. Ayaw paghimog theology nga dili mabasa balik sa Biblia. Na kung maghimot ang theology nga dili ma-translate ang ngalan ang pangutan na asa sa Biblia. Nga nga-translate mangingalan si Pedro, na-translate ni ginawat sa mga Yahweh, Shawa, mga Yava. O, gamit sila word nga Peter. Pagbasa nila sa Bisaya, gamit sila nga word nga gito Pedro. Pero matingala malantang nga dili pwede. Wala ko gikaybulngan ba nga asa mabasa sa Biblia nga di ma-translate ang ngalan sa Ginoo diri unya asa sad mabasa nga okay ra sad sa mga Yahweh nga ma-translate ang word nga Petros nga dos Peter. Mao nay mahimo bitong inconsistent ang atong tudlo sa Biblia tungod kay kita ray nagbuot nga kini pwede ha, kini dili ha, mao nay problema da Igsoon. So daghang salamat sa imong nga pangutana Igsoon. At least nakahatag na ka og daghang kaayo nga mga questions, no? Muhatag na sa tag panahon sa uban. Okay, daghang salamat.